daghan na nangatulog karong panahon na pero katong sa mga gamata pa palihog tune up sa inyong YouTube channel sa Sounds Transformation. Kung bago pa mo sa akong channel, please subscribe na ug pindutan na lang pod ang all bell para updated mo sa ako ang mga videos nga mga i-upload. So, karong takna ang mga papang, magahisgot kita, dili na tapadugay-dugay, no? Ang atong topic karon kabahin sa ah, langkaw manarbaho. Excuse me. Kabalo ko pa nga halos kitang tanan ka panarbaho, no? Nagkalain-lain man nga trabaho sa private o sa public pa no. Nasayod kita nga adunay mga tawo nga langkaw sa ilahang trabaho diin sila na-assign, no? Usap ko ka kuana ni mga papang sa una before gitrabaho ko sa government, no? Usap ko napo ko'y time nga maglinangkaw ko, honestly speaking, no, napo'y time nga maglinangkaw ko tungod sa kakapoy sa lawas, dili na ko manage ako ang ano, ako ang physical nga gipang batsyag. So kinahanglan kong pahuway, so kinahanglan may ikyas pud gamay, no? Pero sa pagkatinuod dili yun na siya maayo, no? Nanarbaho ta tungod kay ganahan ta mo serbisyo in the first place. Ganahan ta mo serbisyo sa katawhan. Nanarbaho ta tungod kay para mabuhi ang atong pamilya, no? Because we are being paid sa ato ang trabaho. Ana, no? Kuwan lang. Ah, Mahitabo ng mga linangkaw nga trabaho tungod sa unmanageable imuhang time, no? Wala ka di mao imong time sa pagdala. So, ugma duty ka pero pag anang gabi una baling inaw nimo. So, pagka ugma for sure dili ko ka maka-perform sa imong duty sa unsay sa maayo, no? Kay hangover man ka. So, usa na sa kasayop nga mga uh, pag-manage sa imong kaugalingon. Ikaduha, no, usahay atong management sa atong time nga kanang magpadugay-dugay ta because ang ato ang trabaho laks kaay dito pero dili po na siya inana mga papang, no, kay naam tay oras nga giagad dayon napatay oras nga mugawas ta sa atong trabaho. So ang ato lang punto diri mga papang mao ang kana bang atong ibutang sa atong hunahuna o kasing-kasing, no, tungod kay gitagaan tag trabaho nadawat ta sa ato ang tag sa katrabaho, no, tagaan na to na siya value or importansya kay mao ka na mo'y naghatag nato og gitawag nga paningabuhian sa ato ang kinabuhi, no. Data nang naninguha data ni kuha sa atong paningabuhian. So ayaw na to na siya pagdala kay ngano you are not bringing only yourself sa imong trabaho. Sa imong trabaho gidala nimo na imong pamilya, imong bata, ikaw ug imong mismo nga kinadak-an nga pamilya. Ngano nanarbaho ka not only for yourself para sa tanan. So ano lang kung ana ta sa trabaho ato ang seryosohon atong trabaho gikan sa sugod abot sa katapusan. Whatever man ang mga trabaho nga naka-assign ta, no, hantod mo out ta. Kay ngano, there's time for everything mga papang. Trabaho, trabaho. Unya, kung happenings, happenings. Lingaw-lingaw, lingaw-lingaw. Pero ibutang sa oras o sa sakto nga panahon. Para dili kini siya mag-conflict mga papang. Kay once nga ang ato mong mga extra curricular din ha, no, kung ato na siya i-mix sa tuwang trabaho siyempre maapektahan gid ang atong trabaho. So minus na siya sa laktod nga istorya ang langkaw sa trabaho. Ngano, one thing nga akong ipaabot ninyo mga papang is nganong minus tungod kay dili ang uban imuhang gikatawa na ni nga nakaikyas ko sa trabaho
wala sa kita nga ng trabaho ko ana kakatawan na hira sa likod wa mi nakitaan dili sila ang imuhang giigo ani dili sila alakan si ani ikaw mo'y alakan si ani sa ulahi nga mga adlaw o diha mismo ikaw mo'y alakan si ano kay kana imuhang gibuhat nga performance sa imuhang trabaho mao kana ang mo kana ang imahin sa imong future kung kinsa ka nga pagkatao mudala o mo trabaho sa usa ka gitrabahoan nimo kung kinsa ka ug kinsa ka sa pagdala sa imuhang kinabuhi no wala na ga-reflect sa uban sa imuhar na tanan banda ang unsa imong gipangbuhat kung gabuhat ka o galangkaw ka sa imong trabaho galinangkaw ka sa imo na tanan taingon if there is an opportunity nga ihatag sa imo the same thing will happen maglinangkaw ra gyapon ka so dinhi mga papang no since ang ato ang programa gahisgot man og love and relationship so mao po ni ang akong ipaambit sa inyo no concern ko and it has something to do with love kung concern ko sa inyo dayon siyempre bisan na arata sa social media no aduna pud ako'y kalimbigitan sa inyo ha mo nang ako gipadayag relationship this is one way of getting a relationship sa inyo ano nga bisan naarta sa social media magtinabangay ta so mao lang to mga papang baso mahinumduman to ninyo ang ako ang mga istorya no kabahin og langkaw sa panarbaho so unsa man to minus kaayo ng langkaw sa panarbaho kaysa imor na tanan mo reflect japon kinsa ka klase nga pagkatao so daghang salamat sa inyong pagpaminaw mga papangos sa karong taknaa ilabi na sa pagpahulam sa inyong mata, dalunggan, kasing-kasing ug presensya. Dako na kayo nako ng kalipay mga papang. Manghinaot ko inyo pud ko suportahan sa ako ang YouTube para magpadayon na pud ko sa ato ang kuano channel sa paghisgot og mga butang-butang no unsay angayan sa kinabuhi. So daghang salamat mga papang. Dayon please ayaw pud kalimot sa pag-subscribe sa akong channel Psalms Transformation. So pindutan lang na siya, dahil i-like na lang po mga papang, dahil i-approve no, dahil pindutan na lang po ang all bell para updated mo sa tanan akong mga videos no. Kung ga-live ta mga papang adunay $sign din na, pwede niyo na pinduton agig suporta sa ako ang channel no, sa ako ang vlog karong gabi una. O kung ma-upload na nila ako akong video mga papang na-upload ay like no linya anak niya linya na like na remix na dislike linya anak na po $sign dito dahil na heart pwede po na inyo pinduton agig suporta sa akong channel o pag-appreciate sa akong channel para daghantang matabangan nga atong mga igsuon pod no nga ninginahanglan og advice sa nagkalain-lain nga mga senaryo sa kinabuhi. So daghang kayong mga salamat mga papang mao kini ang channel nato Psalms Transformation nagahisgot og love and relationship. Daghang kayong salamat mga papang og may gabi istanan o at the same time good night dayon good morning po sa mga OFW na gawas no ayo mong tanan amping tanan be strong ra gyud and be still dayon focus sa inyong goal sa kinabuhi, sa target sa inyong kinabuhi, unsa inyong gusto sa kinabuhi. Usa mo balik diri sa Pinas, no? Para ma-achieve ninyo ang inyong dreams in life. So daghang salamat sa tanan. Good night. God bless. Love you all. Bye bye.